Hello mga kawatatap, it's me again, Inday Warna, and welcome back again to my vlog! Yay! So ayan mga kawatatap, asa po tayo, always say a prayer mga kawatatap. So ayan na nga mga kawatatap, for today's vlog, muadto na po ta sa bukid. Kauban na to si Joanna Marie. Hi, sabi hi! Hi! Muadto mig bukid mga kawatatap kay muhamig kahoy, tas nana si mother dito sa bukid ni Tatay Billy kay magluto mi og biko. So ayun mga kawatatap, nagpalit na si Tatay Billy og malagkit mga kawatatap. So among lutoon dito sa bukid, lutoon ni Bajon, himo ni agbiko ang malagkit. Hastang inita mga kawatatap, madaw tato ang beauty. Aw, murag na beauty. So ayan mga kawatatap, baktas may kalibunan. Oh, nara kalibunan. Adulong sa bukid, asang inita. So ayan, ba't na may, let's go! So ayan mga kawatatap, na namin diri sa kanang kalubinan, padulong na jud mi sa bukid mga kawatatap. So mega love shout out kang Eileen Bisdak from Turkey, at saka kang Ate Diding, anong apelyido na Ate Diding, basta Ate Diding na taga cruising, mega love shout out sa iyo, at saka kay Melvon Rosite, at saka kang Radio Lintotor, mega love shout out. Thank you so much sa inyong support. Thank you. Hi, Joanna. Hi, sa bahay. So, yun mga kawatatap na namin sa bukid. Si Madra. Yan sa bukid na sang kapuya. Sang kainit. Hindot kayo. Ang kan nagyaw-yaw na. Maglaban na nagulog. Baligya ka na. Sayang. Sa init. Iti mga lisura ng kadagandaghan. Bisag rapuran na ho. Gida. Dito na ulit tanawan ko. Mau ba na? Ay, trapo. Kami silba. Hindi ka nagdaan na. Ako ibihanid ang pita sa pugaran. Tabo ka mag-ilog ng mga manok na naka. Pagkutay. Wala dyan na yun kapas pinag-ibikin ng pagbapo din. Ha? Ay, napalit. Diba? Disablay na po mo danan. Keng! Abtag na mahaw. Akong din magal lutong hapon nito sa hapon. Tyler, katong trabaho na ko sa una. Tinuod ka, di? Ay, di. Dito na sa ganun papan mo. Grabe ka. Kahalang eh. Dagang hinog na nga. Isa lagi na gikuan. Nani kay manok mo nito. Alam ka tayo.
ma'am sa manok ng itlog diha. Wala ko gid. Susi ni na. Limang piso na ipa ni yun na nagkisa ng manok eh. Buhay mo. Ya, may imong mandara nagkasa mutindog dayon. Damo gyud ko kulagutan lagi. Karon sina mo kadaw na akla na tuog pa kanina o di namin kaso kay pamina. Ano dito ang ahom? Kung ko di ako Isang nabati. laot eh. Inanay pabitaw kalina. Was lang. Ayat. Itapon ang piniritong isda. Wala eh. Sara na. Bulog di sila ko na. Bulat mo sila. Malak ka. Para man eh. Dalang para man eh. Patis. Uli na mi. Magbutay ka be. Nga, yung kakagbuwad nang. Dagang kasi buwad nang do. Tabi. Galak-galak be. Huy, di atoy. Bilangan ako inuwan.